The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and the intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, followers, and fellow believers. Anayon sa kita ning atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios, padayon kita sa atong ibiyaan nga pagtulunan nga giuluhan og Positional Truth that Believers Repose, og ato ipadayon kini diin kita mohonong kagahapon. Apan mangandam sa taas tong kaugalingon, pinagis pag hingalan, pagsugid sa tanan to mga salang nabuhating adlaw ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, directly and privately to God the Father. 1 John 1:9 ang gamiton nato karon, ang rebound technique. Apan nalang kanimo dili pa magtotoo ang imong tulumanon, dili ang pagsugid sa imong sala, kundi ang imong paggamit yan ang imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Karon magampo ta sa hilom agi og pangandam. Father, we thank you for this opportunity once again. Thank you for this new day. O sa imong paghatagan ang mga panglawas. Bani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Okay, maayong adlaw. Atong ablihan ang atong mga Biblia diha sa Colosas 3, versikulo 15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Inumdumi katong peace, irene, matud ba sa Grigong pulong, rule, of course, paharia, binisaya. Paharia, ang kalinaw ni Kristo diya sa imong kasing-kasing. Now, inumdum kapabag sa niyadtong napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran, gisangkam ni sa Diyos kanato. God's 10 problem-solving devices. Ephesians 1:3 nagsulti niini. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Now, kining every spiritual blessing dinhi, nagisgot mi og portfolio of invisible assets. Now, kining maong espirituhanong mga panalangin, bahin kini sa pagsangkap sa Dios, grasyang pagsangkap alang sa matag magtotoo. Kaya abigo di mo, ato naman kining pasabot kanimo nga ang Kristohanong paagis pagkinabuhi dili kini kasagarang paagis pagkinabuhi. Ug tungod kay di man kasagaran nga paagis pagkinabuhi, kini nanginahanglan usabog di pod kasagaran nga paagis sa pagtuman. Right? So segundo Korinto 5:7, we live by faith, not by sight. Now, may kasagaran sa mga epistola ni Pablo, Pauline epistles, like Corinthians, Ephesians, Thessalonians, etc. Kini nagahatag og empasiya sa pagkinabuhi pinagi pagtuo, dili sa pinagi sa unsay makita. Di ba kang ano? Because we know what happened to Paul on his Damascus way. Nun saan? Hapak siya. He was struck by God by making him blind. You see? It was sight
That's the focus here. Ang iyang pananaw. So we live by faith, not by sight. You see? 2 Corintios 5:7. Now, of course, ang Hebrews 11 verse 1, naghisgot kini o pagtuo. Faith is the substance of things hoped for, the conviction of things not seen. Colossians 1:12 again, giving thanks to the Father who has qualified us to share in the inheritance of the saints in light. Nanapod ang light, kahayag. Psalm 119, 105, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Verse 106, I have sworn and I will confirm it, that I will keep your righteous ordinances. Verse 107, I am exceedingly afflicted. Revive me, O Lord, according to your word. Verse 108, O accept the free will offerings of my mouth, O Lord. Verse 109, my life is continually in my hand, yet I do not forget your law. Verse 110, the wicked have I laid a snare for me, yet I have not gone astray from your precepts. Verse 111, I have inherited your testimonies forever, for they are the joy of my heart. Verse 112, I have inclined my heart to perform your statutes forever, even to the end. Now, balik na po tayo sa Colossus 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts. Paharia ang kalinaw, irene, ni Ginoong Jesucristo diya sa inyong mga kasing-kasing. Versikulo 16, let the word of Christ richly dwell within you, with all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thankfulness in your hearts to God. Now, kining let the word of Christ, kanang word of Christ diha, mao ni ang nagadasig sa matag magtutuo sa iyong kinabuhi. Ibaw ka nga no, tungod kay si Kristo is now real sa kinabuhi sa maong magtutuo. Real. Buhi, tinuod, matuod. So, kunya naghisgot ka na og wisdom. Kining wisdom din all applications of God's truths, tanang mga kamatuoran. Now, kinahanglan hinumduman nato kanunay nga kitang mga magtutuo mo atubang kang Kristo atol sa evaluation time, which is doctrinally and technically called the judgment seat of Christ, bima seat sa laingan. So, evaluation time ka na. We should always remember, nga kita mo ang tubang kang Ginoong Jesucristo. Moabot ng panahon na. Dili mamaka kang Diyos. Narani mo mutuo ka ba niya na? Kay kining evaluation time, which is doctrinally and technically called the judgment seat of Christ, dili man yun kay paghukom. Evaluation lagi. Hatagan o pagtasal, tanan ni mong mga binuhatan din sa kalibutan. All of our works, both human and divine, are going to be evaluated. Pag sa ingas binisayan nining evaluation, tasal. Hatang o pagtasal. Well, of course, sayo naman ta sa review, human good works are likened to wood, hay, and stubble. They are going to be burned. Musilaog kini, maugdaw kini, matod pa sa 1 Corintios 3:12. You see, basta human good lang ang mugawas, evaluate na sa atong mga binuhatan, kini sunugon. See, anda makita kung kana mulahutay ba o dili.
Kay ang mulahutay ramaw man tong divine good works. Diyos nun nga mga maayong binuhatan. They are likened to silver, gold, precious stones. They will stand from being burned. Di gyud masunog, dili maog daw. Maura ang magpabilin. You see? Maura negantihan. This kind of good, nga itong isgutan, divine good works, is the only good works that are rewardable. Nakadungog ka? Now, mao na nga, mientras dili pa ulahi, kita mga magtutuo, pahimangnuan, gipahinumduman, sa pagbuhat lang sa Diyos nung mga maayong binuhatan. Okay? Alright. Unsa katutoy definition sa human God? Anything and everything a believer does outside of the protocol plan of God or outside of the operational divine sphere. Human good na. Whereas ang divine good works are anything and everything a believer does inside the operational divine sphere, functioning sa iyang pagkakristuhanon, nagatuman sa protocol plan of God sa iyang kinabuhi. O kana maoy pagagantihan. Now, in 1 Corinthians 3:10, according to the grace of God which was given to me, like a wise master builder, I laid a foundation, and another is building on it. But each man must be careful how he builds on it. Verse 11, for no man can lay a foundation other than the one which is laid, which is Jesus Christ. Verse 12, now if any man build on the foundation gold, silver, precious stones, wood, hay, straw. And then verse 13, sunod na. Remember again, ang pulong sa Dios mo'y lamparan sa atong mga tiil ug ang kahayag sa atong alagianan. Is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119 verse 105. Now, by the way, living in the light, pag kinabuhi diya sa kahayag, kini na kahulugan o living our life as unto the Lord. Ang pulo sa Diyos is now real to our life as Christians. Supposed to be. And I hope, diya sa mong kinabuhi, ang pulo sa Diyos tataw, tinaw, klaro, o tinuod na gyud diya sa mong kinabuhi. Ako malikon, kining pulong sa Diyos kantong ginaturan, dili kini mahimong tinuod, klaro, tataw, tinaw, kun ang imong pagtuon niini laktaw-laktaw, putol-putol, gitawag na sa English o intermittent, dili magsilbi. See, God's word cannot be real to our life, not unless kita magmakugihon, magmalahutayon, tinudanay gyud natong pagtutok, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi. Now, diya sa Proverbio 2:10, nagkanayon kini, for wisdom will enter your heart and knowledge will be pleasant to your soul. Verse 11, discretion will guard you, understanding will watch over you. Verse 12, to deliver you from the way of evil, from the man who speaks perverse things. Verse 13, from those who leave the paths of uprightness to walk in the ways of darkness. Now, of course, kita mga magtotoo should be grateful for what God has given us, including salvation. I hope magmapasalamaton ka kanunay. Adlaw-adlaw kung mga pasalamat sa Dios sa iyang gihatag kanakong kaluwasan. Dili matugkad o dili ikatandi sa kabililhon
Dining kaluwasan nga itong naangkon gikan sa Dios. Pasalamatan na to ang Dios. Adlaw-adlaw. Now, but we should understand Hebrews 6:9, which says, "But beloved, we are convinced of better things concerning you, and things that accompany salvation, though we are speaking in this way." Now, balik na butas Colossus 3:15, "Let the peace of Christ rule." Pariya ang kalinaw ni Kristo. Kitang mga magtotoo sa ako ng kanunay yung gipainomdom kanimo, kita mga pinili o predestined o bahin na kita sa lawas ni Kristo. Ang matag magtotoo dinhi ning panahon sa katuigan sa simbahan, ana atay espirituanong gasa o ang naghatag nato nini mao ang Dios Espiritu Santo. Matag usa ka nato gihatagan. Dili pa na nimo madiskubrihan kung wa ka magtubo yes pulong sa Dios. So ako malikon nga, that spiritual gift has been given to every believer at the point of salvation. And that spiritual gift can only be discovered, malinggatan lang nimo, madiskubrihan lang nimo, and noticed as you continue to grow up spiritually. Ing atong ibuhat adlaw, this is the process. This is the protocol aron kita magatubo diha sa grasya kay balo kang Ginoong Hesukristo. 1 Corinthians 1:4, "I thank my God always concerning you for the grace of God." And verse 5, "that in everything you were enriched in Him." Agampo ta. Amahan namong langit nun, salamat ning among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon ning among spiritual momentum ang tumakabot namo ang among tumong nga maong spiritual no pagkahamtong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.